Asa akong bantayan, ma'am? Kini among anak. Ma'am, dili na mama. Unsa pagtuon mo sa mga anak? Iro? Ay, wala, ma'am. Ako na bantayan na, ma'am. Nak, yun sa manan mo bibe. Nagtigitig me. Tulog na. Bibi ko. Lab, asa naman ito si George Lab? Ikalentura o giubak. Pero wa man nananghid sa kuha. Kinigit si George ba? Lakaw-lakaw nga di pa nangahead. Bibi, don't cry. Tulong na. Bibi ko. Lain na muhagog na akong anak ko. Mura matagpaakon. Katulga kung nagtarong imong anak lab para mudako pud na. Mudako pa ba kani? Unsa man pagdako ana lab nga wampo na nimo gi vitamins. Sa vitamins, huwag magkano tayo palit sudan. Nakay kwarta imo ra man pong panlaki pud. Hoy! Kung sa'yo pang laki, ikaw naman gina akong laki, ha? Ay sus. Anak kog jaminga. Kanang naong nimo, naong magikay kag laki. Nangawal na mo, mami, tate? Ay, wala, bibi. Nag-talk rami sa imuhang daddy. Kami nga nang nagaway mo. Cry na po ko. Ay, wala, bibi. Oy, tulog na tulog. Ay, itag yun aning absinot niya tong kuwan. Oy, katabang, oy. Ayo, ma'am, sir. Lab ni tao. So, sa ikaw nagawas nito kay nagpatulog ka rin atong anak ko? Mami, si Yaya Georgia na na, mami. Amot lang, wag ko kabalo. Gawsara ko dito, lab. Sa muka nimo oy kabalong nagdulat ag email. Mas unahon pa manoon na mong email mo? Unsa may ato? Ay, ma'am, ako dito yung ni Georgia. Tapos unsa may problema nimo? Ay, ma'am, ako dito yung gisugo ni Georgia na mo pulis siya, ha? Ay maayo. Para napoy mo bantay sa mga anak. Isa na, lab. Sonda ng Georgia, mo day mo puli sa iya ha. Ah, sige, maayo. Sige, pasudla. Magsugod na ko, sir. Oh, dali na. Pagsugod na diri ah. Asa akong bantayan, ma'am? Kini among anak. Ma'am, dili na mama. Unsa pagtuon mo sa mga anak? Iro? Ay, wala, ma'am. Ako na bantayan na, ma'am. O sige, kay mo lakaw me. Oy, Yaya. Usa man, bibe? Kitik ta. Usaon man na, bibe? Imo kakabayo. Dili ko, madawat akong beauty, ana. Sige na ba? Dili lagi ko. Sige na. Sige na. Sige, tara sakay. Bantog giubak si Georgia kay kalentura kay mantas magani mata. Ay, tabang. Sa man ron lab. Samba magayo. Karla pa tuwan. Nak, yun sa manan mo, bibe. Nagtigitig me. Dili na ko, ma'am, sir. Muli na ko.